Guys, maayong hapon. For today's vlog guys, maglingkod-lingkod ko guys kay nagpaabot ko sa among silingan kay mangayan na pad ko og mangga. Guys, mga napog ko niya og mangga kay usa na lang akong mangga guys. Naurot na napugaon ng tulo guys. Grabe kay kumuka og mangga for today. Ay for today. Mga pila ka adlaw guys, mura ko. Nangani, wing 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 wing. Nami kay ilang mangga guys, okay. Ang daari dapit guys kay nangayo pud among silingan gikuha nila diri dapit. Yan ang diri dapit sa gawas pangayoon sa namo kay kung natong basurira, mga basurero guys, manguha man to sila dinaon nya. Sige naman sila panguha, kami na pod nangayo. Ana. Mangga apple guys, mangga apple, malkang kilo na mangga apple, malkang kilo na mangga apple. Mangayo ako guys kay lami kayo mangga apple dili siya aslom guys, lima mawat imong lang ikaon niya. Naman ko sili diri guys, kay nagkuha man kog sili dito sa mong silingan. So ako ana siyang timplahan niya, butangan na kog sili ug toyo. Toyo ra koy butang guys, kada toyo nga silver 1 kay lami kayo siya. Unya dili na ako siya sa gulan og suka kay mo aslom. So ang akong ikuan ana ang duga sa mangga, kuan siya ang liso guys, akong ihumot ang liso so magkuan to yang duga. Maura to guys ang ako ang ang duga sa mangga din ako sa gulan ug unsa pa din na kundi toyo lang ug sili. Hoy slurp. Nagtubod akong laway while naglag yama-yama ko dito sa inyo guys. Nagtubod ako laway sa mangga. Nagkatawa ko sa mong silingan guys kay may ana siya baka buntis ikaw. Takot ako mabuntis kasi nakita ko yung paano manganak ang sakit-sakit. Ay, ginaw ka. Sakit. No. Idaran na raba ko guys, sakit na din na kaayo so ayaw no. Ay kung mangga. Hindi kay mangga sa silingan. Awa ang mangga ako mga error mangga mura po nila ang gawa sa puno sila. Dana mo. Awa guys. Ang mangga sa akong likod. Dagan kayo bunga ang mangga guys. Dagan kay bunga ang mangga. Mangayo ko ay namo silingan. Abot among silingan guys oh. Same as usual guys, so very mingaw here in our place. Wala tao makita guys. Wala jud tao guys, so very mingaw here. Ay naaday dito silingan na mo. Nagsudlay sa iyahang dogi. Ang balay ni nanay, nabisi na po siguro na si nanay kay wala ning gawas. Ay na, nang gawas silingan na mo guys. Pero manlakaw sila. Ay katum din ang anak sa kuan guys, sa asawa sa mong silingan. Nasabo ra ka jud guys, man wala na dayon. Sulit tagbalik guys kay wala man ning ani si bots. Kamu ha, mugawas pud mo mura mag mga minion. Unsa day mo? Hi Inday. Si Inday ning tongtong sa bangko. Si Dodong gamay. Si Dagol. Diri na po na to ipatong ang ato ang cellphone while nagyaw-yaw ko. Mingaw kayo ko diri guys, kuha isa guys pero na kaya ra pud ba guys, agwanta ra pud ba ang kamingaw guys kay naanad naman pud ko diani. Ana lagi si banana guys nga moundang daw siya trabaho guys kay para daw naa daw siya diri sa balay guys, mag-uban daw may permi ko unya na kay sayang lagi ang travel guys. Uy. Sayang ko sa travel may nalang ba. Ko niya na kanang mingaw na bitaw ilahang kuan kanang linaw na wala na sila travel. Karon man gud nga kuan guys, busy kay na sila taman unsang bulanan na sila busy kay
ang mga bay purok guys gihuluman nila og audit ba. So pila ka purok ba yan na sa isa ka barangay, pila ka purok o buta nato Margos, o pila ka barangay na diha, pila ka purok na ang barangayan na human sa Sagon, o pila ka purok na dinha o na, barangay, o pila ka purok sa isa ka barangay dayon kuan kaning unsa ni Lapuyan, o pila ka purok na diha og barangay, o pila ka barangay day pila ka purok. Munang dugay kay mahuman guys, munang ginan ako siya ayo sa undan kay sayang ang travel ninyo, may nalang na. Ako na kaayo nagtabang. Munang isa na ako siya panon pero dili man nakapuy ang trabaho kay sakyanan aircon. Pagabot sa opisina aircon. Kaon tanan libre, snacks libre. Kung dili siya sa balay, buringan siya di ari, buringan man gani ko din eh. Pero giagwanta na lang nako. Total kay busy po ko, ang po diri sa balay magsigig pundo. Pero ganahan ko guys, kung mabisi ko guys, kung naa akong bana, kay di ko ganan kanabitang mo sakay kong motor mo naaw, sakay na po mo tang magtabok-tabok sakay ba, kapuyan ko yun, sa pa ang pamasahe, kalas, manantong naa. Pero okay pa guys, kay matunong ka na mabisi ko, naa siya, pareha atong Domingo, o busy kay ko atong Domingo, naa siya, na masakay-sakay, ragid na ko siya. Malibre ra sa pasahe, ang ipasay sa motor, ako na lang ikuan, igasolina niya. Ana. Naara gid siya guys. Komportable pud guys ug kaming duha mag-uban guys na kay mag ug kanang panggutomon may pila ray pag-snack anang kilid-kilid ug mangaon may anang kilid-kilid o di makasave ra gyud. Kato lagi dito mi sa Gaisano guys, busy may anang adlaw. Nya. Pagkagabi guys ning ato mi og Robinson guys ano? Ang ato mi Robinson kay mangaon lagi yung tami KFC guys, agoy pag nagsorry kami kay pag sulod na mo kay sulod niya dito sa kilid. Dili mi dito sa entrance, dili mi sa kilid ning agi. Pag sulod mo sa kilid, KFC naman na dira, agoy guys. Kaparte man pagkadaghanan naglinya di. Moto ming ana si Banana nga maglibot-libot sa gami sa Robinson kay asya gitan-aw nga sapatos pod nga kanang nanapod siya na ibdan nga sapatos. Sa word balance gyapon guys, ing kumoto sige sa kuan mi nangita mi sapatos. Then naagtan jud mi ato mga isa ka oras og libot-libot libot-libot din ato mi dito sa ground floor, dito mi sa kuan sa groceryhan kay nang kuan mi ba kanapay buy one take one ba, pero wala na hurot-hurot na buy one take one guys. Pag open ra daw ton may dagan ti buy one take one, pero nahurot-hurot na murag ipanghakot sa mga customer mo tong namuan na lang mi kanang mga prutas eh, mahaki mga prutas dito sa Robinson guys. Kuan ra ko dito apple og kaning kuan orange mo ra mong gipalit. Saka na po mi dito sa kuan. Agoy, dagan kaya pong kay tao sa KFC. Ko nga palangga, alas 8 na baya. Alas 8 naman to kapin guys. Ko, alas 8 na baya kapin. Nya. Gigutom na kayo ko kay. Gikan mo ko nag-inom og herbal good ana guys. Paglakaw na mo, ning paghuman na mo ay paghuman sa mong giasikaso ning uli man mi guys kay nag-ilis lagi ko. Nag-ilis po siya kung mag-ilis na kay tong sanina, among sanina gud anang adla. Ana pang adlaw din na hapunan. Moto mi anak ko nga mag-iilis sa ta kay atong sanina murag igang na kung pamati ba kay buntag pa na ni hapon na ro moto nang uli mi diri nag-ilis din nagpakaon mi daan sa mong mga iro. Din nag-inom ko og herbal, nag-inom siya herbal 30 minutes sabay ng herbal ay nimo sudlan imong tiyan mo kutoy man imong tiyan di nimo sudlan guys. So moto nag-inom mi herbal daan yan gigutom naman ko. Ang kulangga gigutom na ko nilagan pa kay tao ang KFC. Nya malipong baya kung kanang gutom na kay ko sa tanan nga di pa masudan akong tiyan man malipong man ko ana guys. Di mo to maning naog ni dito sa ground floor. Nga may kanang mga baligya dito ng kilid-kilid dito sa ground floor guys. O namalik dito para masudlan. Ay, para masudlan lang dito akong tiyan. Hayang ako ang cellphone nga gani na nabantayan ako. Para masudlan lang dito akong tiyan guys, maotto na. Saka mig balik dito sa kuan. Pag man na magpamalit dito sa grocery, sa kami niya, taas pa jud kay pila ang grocery Ginoo ko. Gamay na ko lang iulit na kong prutas kay gutom na kay ko. Mo to may anak ko man nga siya lang day muli niya ako galingkod ko dito sa pili, naglingkod ko siya galim niya. Pag man niya bayad, sa kami balik abi taas ra man gyapon kaayo bila ang KFC kay KFC di lagi akong gusto kanon, mapod iyang gusto kanon. Ana na lang ko nga. Kasunod na lang ta mo balik diri oy kan nabitaw mga maabtan og kanang mingaw na gid bitaw siya guys. Kung pwede, buntag ta mo ani niya.
Kung wala siya trabaho guys, ugay bayan na siya mumata. Alas 9 kapin, alas 10 mumata na siya. Moto nga, alas 10 sagana kay nagtaong Robinson na oy, kuan na pon moto nga. Ang ending guys, nagpadulong ni sa pastel. Ang kuha sa pastel na lang to oy, kay ang pastel yag-ana na anaman. No, at bang sa Imperial ba guys? Dito kay mamantoy ko kanang usog kaayo nga pastel kung kuan at bang sa Imperial kay lami man kay na ilang pastel dira. Tag 10 ra ambot ilahang itlog tag 12 ang buhok lungag na daan dagko siya. Dito mi namalit mig pastel oy, palit na ko pastel oy, balit mi nagpalit mig isa gatos ka pastel. Bali 100 pesos niya lami pa jud kay ilang suka na ngay ug daghang suka niya. Nagpalit og itlog unom ka buok, usog kaayo pila ra among nagasto di wa ra kaabot og kuan. Wala ra kaabot og 200. 100 man ang pastel nga sa pulo ka buok 100. Nya plus itlog unom ka buok, di wa ra kaabot og 200. Dinangayo ko og dagang suka. Ang ko sa balera ta mga di na ta mga diri kay murag ikapoy na kog gisuri-suri atong sakit na akong bagtak. Mo to pag man ang palit pastel nang uli mi daari na ngaon mi diri ah. Akong nakaon pastel guys, gutom jud ko guys kay nakahurot og 4 ka buok pastel guys. Akong bana unom din ang itlog guys, nahurot na mugkaon guys, tulo-tulo mi sa itlog, dali gutom jud ay ko. Na alangan unsa na orasan nalapas na ang kanang herbal nga ako ang giinom. Dapat 30 minutes mo inom namang gid kag herbal ana di naman gina siya mulapas pa din nga time kay mo na mahitabo. Mudako ang kaon. Nabusog kaayo mi si bana parang busog kay kukuna. Kung nagulat pa ta dito sa KFC karon, hangtod karon galing niya patay, guigo ko makuyapan ako dito. Nalipong na ko sa gutom. Kung sunod lang ta mga on kanang dili na gid bitaw busy guys. Nang manore gid nga sorry to the max ba din lantaw mi sini kay naman mi giabangan nga sini guys karong June 4 kuan i-showing. Muto mo ang gikuanan nga si kuan ang nagdala si John Wick. Moto giatangan namo karong June 4 puhon. Lantaw mi ato kay ganahan man na siya mga ingon ana nga mga action. Suportaran na lang si Banana. Ako kasi magay ko hilig og TV guys. Uy. Ako ra na i-open na nakaran mo nag-open ko sa lida o at TV wala ko naglantaw kay nako diri sa akong cellphone naka-focus kay nag-vlog ko. Ana gipaynayon lang nako ang kuan kay kuan man maka-copyright ta. Oto. Diyos ko Lord. Yung bana nangutana na siya, nag-vlog pa kapalangga, nag-message siya. Tig-inita sa gawas guys. Ay, nagplano unta ko guys, nga mula ako sa kong mama. Mula ako sa tuburan, anya. Basta magduduha ko lakaw guys, di ko mulakaw anak. Basta magduduha ko kay may ito maglikay tadaan kay nganong gaduduha. At ang buhok guys, yung taas na guys. Dili na kay siya as in buhag-hag guys kay na ako gibutang ani sa kong buhok. Di na siya mo buhag-hag kay ako man siyang gipariban atong December guys, gipariban ni Banana niya kasi kaniligin sige na tong ligoon di papas dayon ang tambal niya. Karon ako gihuman sa kong buhok guys, dili na ka siya buhag-hag. Oh. Dili na ka siya buhag-hag guys. Oh. Ginahumol na ako. Karon gihumulan ako ni isa ka oras kapin guys. Ugma guys, dili na ko niligoon. Kay para ang katong gihumol na ko ani mo kuan gid siya, mo absorb gid siya diri sa akong buhok. Pagkasunod ugma na po nako siya ligoon din. Nag-andam ko og kuan guys kaning para ako na pong ihumol ani guys para ma-maintain akong buhok nga sinaw siya nga humok nga di siya magbuhag-hag. Secret nga ingredients. Na homemade ra siya nga ingredients guys. Nindot na siya. Pare atong una buhag-hag kay lain kay mura tagway panhudlay. Karon ni okay na siya. Samot na siguro taga-adlaw na ko butangan na gud kanindot sa muka kay naging muka. Nawala ang mga patay sa buhok guys kaning diri sa tumoy oh. Wala oy, wagtam oy. Hello Rosel, akong Persian. Diya gina yung paborito matulog. Yara guys, akong Persian oh. Mga tuon. Hi Rosel. Nag-sleeping beauty na padihaan mo ang batang gamay. Nga sipat po. Wala ka gigutom day? Ha? Wala gigutom si Inday Rosel?
Akong mga dugi si Inday ning tungtong gihapon. Ang ako ang husky to sa kilid guys. Dito man gina siya magtambayan sa kilid pag ingaaning orasa kay init kaysa mong teres. Og dito magtambayan na siya dito sa kilid pag morning time kay dili man init di ana pag morning time. Diya po na siya magtambayan. Karon kay init mo sa kilid, dito siya sa pikas kilid nagtambayan. Na. Ang dagol na. Akong ludong dagol. Dali ra kayong oras guys. Unsa na taon? Na. 10 minutes na lang para alas 2. Na, alas 6. Mayroon ko maglungan dapat. Wala pa man po gutom. Mukaon ko guys. Alas 4 sa hapon kapin. Kaya di na ko mukaog rice karong gabi. Magsumba ko niya guys. Paguman ako og grocery siguro magsumba ko. Pag ano ko dana kong iro. Pagka mo grocery ko ay ako magsumba. Ana. Dilok akong ilong guys. Dilok akong ilong. Kanang kaatsihon ko guys ba? Kaatsihon kay ko. Islango is ano po ni coming. Kay init kay para karon init kayo di mapalit na ni taligsik unya di mataliksikan ko. Islango dayon. Ganin na guys morning time. Paglakaw ni banana kaning lakas banana mga 6 kape naman to 6:45 nalakaw siya. Nagpasound sa yun ko Christian song. I-open ako ang kwarto diri o kwarto na mo kay unyang gabi ako ra sa diri sa balay. So akong game mo kaganin ang buntag nagpa-sound so Christian song para mga lagpot na sa diyang mga kuan dira nga maghilak-hilak dinha. Christian song ginuori katapat anak nila wag tang man tanan. Wala ko nakadayon og laag sa kong mama gas mula ag unta ko karon niya gilaay man ko niya duduha pud ko. Nang ko sa kong buhok nga gibutang sa kuan ay makanin gihumon ako sa kong buhok ay kay kanang dili na kayo siya kanang musukol ba di na mo di kay siya buhag-hag. Pare atong wala na kong butang niya anak kay nagas musukol di buhag-hag kayo. Nya mo to kay kong buhok. Karon okay na akong buhok. Super okay na akong buhok, guys. Down. Wait lang, guys, ha. Down. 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 Nagpalit ko lang masima-sima guys. Akong mga doggy-dog, dili na ko pakanon ani kay magsuka. Kay junk food man ni. Napin nabilin sa kong movie. Kaya kana bitaw maglantog TV guys, ganan kita magsima-sima o napatay sa man ni. Super bawang. Dili lagi dong kay bayayay ka dong. Kung movie may nalay na bilat. Mga anta guys, masima. Ano day?
Taas na itong video guys. Taas itong video guys. So guys, diri ra tataman guys. Salamat guys sa inyong suporta, pag-like and share sa akong mga videos. Pag-follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok Reels, o pag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong tanang sa suporta guys, sa inyong pagtabang diri kanako. Salamat sa tanan-tanan guys. Salamat jud kaayo sa inyong mga kaayo, sa inyong kuan sa kuha guys. Salamat. So diri ra tataman, mag-amping ng tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.